Aw ganahan mo nga dili ingon ani inyong kinabuhi, magbaol, magbuhi og hayupan nya bong tai, bong ite. Nya adto ka sa baol, naay ulod, naay mga init kay pajud. Og di ka ganahan ini, unsa man inyong buhaton? Magtarong og eskwela. Oh. Manglaba, magbuta kay mag-ilis bita. Pero og magtarong tag eskwela, naatay mayong trabaho na may mga laundry shop. Di ba? Or walay laundry shop diri sa Tanawan, o ikaw mismo mag-amag laundry shop. Magpagama ka, ikaw mag-manage. Oh. Barber shop. Oh. Okay, ma'am, dili lamang ko anang magbaol ma, magbuhi, mag-barber shop. Pwede na. Mag-automotive. Automotive ka ng vulcanizing, no? Kamangana. Ganahan ka ng vulcanizing. Kayo anong vulcanizing? Kada kong trabaho anak, dahong kwarta, pahugaw-hugaw lang na, dengan kwarta na. Di ba? Dili ka gusto nga magbaol, magbuhi, magnunani, magtarong eskwela. Di man pod mo basa, di gani kabalong mo basa. Kanang ining abot ninyo sa balay niya, ma. Magkaon na tabang-tabang sa kaglimpyo, tabang-tabang niya. Magkaon na. Kanang imo ang oras mga 7:30 hangtod nimo mga 8:30. Di pa man naduka. Magbasa mo ana class. Ay na di mo kakuha class. Di pa gani mo kabalong basa bisag grade 7 na. Kay ngano, di magud mo mabasa, di magud mo di mo magtuon. Kaysa may magtuon dire kada gabi eh. See? Katawa lang mo. Di gyud mo magtuon. Saan man ninyo pagkatuon, di mo magtuon. Magsige mo dula ng cellphone. Katulupog-lupogon niyo tong mga anghel-anghel dito nga magdagandagas kang ngit-ngit mo to inyo ha. Nya sa man makuan mo tudlo ra nimo agriculture, career, wala oy. Bang! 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 Saan man na mo tudlo dai na. Wala ya inig ikaw sad kuan sa nimo. Ma-adapt sa nimo ang batasan dito mo ka. Bang! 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 Nanasad ka sa. Mapidudido sa ka, kingkoy. Pero mubasa mo, wala man sa libro, ma'am. Ay mo tong basahon tong Ajinomoto, bla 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 bla. Ato na po ka sa soy sauce, nutrition facts, ingredients. Naman na yung mga sulat-sulat sa. Makabasa ka, oy. Di man kabalong mubasa ang tudron, ipog kasabot. Paningo ha, kaya di man mo ganahan ng magbaol. Mga kuan man ta, mga senyorito. Ang mga bata, diya karon bisag average ang kinabuhi ka ng utang tala nga, dili kay kabos ba? Bisan siguro kabos. Mga senyorito naman kayo mo. Halos tanan ninyo, di cellphone na. Halos tanan ninyo, provided na, bisag salan. Ihatod dire, kami sa una, lakaw. Pila kabungtod agian. Karon magbaklay ta, nabuang na siya, walay plite. Namine. No, luoy, gabaklay. Gipahugas ni ma'am og plato. Luoy. Luoy man. Luoy ya. Kuan ni ma'am, gipalimpyo dito sa mga kanang garden. Luoy. Luoy man oy. Monday nagtrabaho. Luoy. Tagam, luoy. Ay, ingon ani man ang mindset nato. Manay nakapait na to.